Pagtipig ug pagpreserbar sa karaang mga libro ug records sa gobyerno sa Mandaue City. Gihungusgan karon pinaagi sa mga conservation efforts. Dako kinik ikatabang alang sa pagbalik-lantaw sa kasaysayan. Si Nico Serino adunay live report. Nick. Yes, lan kapinasagatos ang 100 years buot pasabot ang pangidaro ining labing karaan nga mga dokumento sa gobyerno sa kaniadtong munisipyo sa Mandaue. Gitinguha karon nga mas mapreserbar pa pinaagi ni mga laka nga gihimo nila. Mainampingon nga gigunitan og ipangpakli kini makaraang libro sa Mandaue. Migamit pa sila og puti nga gloves aron kalikayan ang contact sa chemical o acid sa ingon dili madaot ang mga pahina. Gitawag nga Aktas Mandaue, compilation kini sa karaang records sa municipal government, mga ordinansa ug balaod ug patakaran nga gipasar kaniadto. Makita ang orihinal nga mga dokumento nga pinirmahan pa sa municipal secretary. Ang maong mga libro gitipigan sa sangguniang panlungsod secretary. Matod sa anthropologist o City Hall consultant Dr. Jocelyn Hera, maupay pagsugod sa ilang proyekto apan daghan na sila na diskubrian. Sama sa 1914 nga palisiya kabahin sa mga bahag nga suot sa uban nga mga tawo kaniadto ug pagprescribe sa hustong sinuotan. May palisiya usab kabahin sa bayronon sa kwadra sa kabayo ukon karong panahona daw magsilbing parking fee sa mga sakyanan. Taripa sa kung today parking kung pila ang bayad sa kabayo, but we'll look into that deeper. I think it's because nausab na ang way of life bitaw, ang way of dressing. So this was so na gyud na siya kanang makita nimo ang demarcations. Espanyol pa ang lingwahe sa makaraan nga dokumento ug posible nga sa umaabot trabahoon ang pag-translate niini. There should be an archivist and hopefully that can be that can be realized kay there's a lot of records that will enrich. Ang value ra magud ani is you enrich the story and the narrative of the city by looking at those records. We learn from the past. It's very important for the youth to know how rich our history is and dynamic it was back then. Ang SP Secretary sa iyang bahin nangayo og abag sa mga eksperto kabahin sa preservation sa karaan nga mga dokumento. Sila sab mismo dunay mga lakang nga himuon aron mahinumduman ang mga kaagi sa syudad. Sama na ining ilang plano nga i-document ang mga kaniadto leader sa syudad gikan pa sa hinapos nga parte sa 1800s. 1899 ang akong na-retrieve ha, pero actually I got a book from the province of Cebu katong written pa in Spanish which I cannot also read. Then the point is that I'm keeping them for posterity because that forms part of the official files of the city. Lan sinimanaon niya paghimo nining sesyon sa mga consultant sa City Hall aron sa ilang pagpanukiduki sa karaan nga libro nga Aktas de Mandaue. Subay sab niini ilang panghinaot sa katawhan nga mas mo appreciate sa kun unsay anaa kita karon pinaagi sa pagbalik-lantaw sa mabulokon nga kasaysayan. Lan, Daghang salamat Nico Serino.